igdako sa number, ang uban, maingon na, lisod ni. Mo nang gusto nyo, pagamaya daan sa di pa ninyo i-times. Akong isolve ang number 2, ang ikaduha. Cancellation ako dito, din ako mag-long method. So, 2 and 1 over 3 times 1 and 3 over 21. Na inumdumi, dili ta pwede mag-times kung naay. Very good, kung naay whole number. So, kinalasan nila to, huwag tangon. Ato ni himong improper fraction. Para may mo ng improper, mag-times tagikan sa ubos pa doon sa kilid, then ang answer i-plus ngadto sa ibabaw. 3 times 2, 6 plus 1, huwag tangan 2 hanggang 1, may mo ning 7. Yun dumi, badlisi na para dili ka maglibog. Sunod, ari na ta, kailangan mawa ning 1 sa kilid, ato ni times 21 times 1, plus 3, 24 24 Sige. Now, ari na ta. Unsay pares na ko sa 7 nga pwede na ko gamitan ato. 7 og ang 3 pwede? So 7 og 21. Mo ni problema ron sa uban, di ka ba mo divide? So ang sekretora, kung 7 imong gamiton, maghingana ra ka 7. Sunod 7 plus 7 14 plus 7 21 plus 7. Unsay but pasabot nimo, sir? Pila ka 7? May maning usa. Ang 21 ikapila? 1 2 3. Ikatulo ni. Ang 7 kay una, ang 21 ikatulo. So pulihan ra na nimo siya. Karon adto na ta sa 24. Asay pwede na ko ipares sa 24. Puro man na 3. Bisag asa nilang duha, pili lang kagusa. Pwede kaninga 3, pwede sad kaninga 3. Usa ra imong parisan ha. So kinta kani atong parisan lang. 24 og 3, asa nga number maka-divide na nila? 3. Sige kani ko ha. So magsuwat mo ka 3 plus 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 3, niabot ka 24, hunong ka. Ikapila ang 24, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 din eh. Ang 3, ikawan. Sige, na ako'y maparis sa 8 nga makapagamay nila. Wala na. Muna na ako'y times. 1 times 8. 1 times 3. 3. Pero dili pwede ang answer. Nga naman? Mas dako ang babaw kaysa? So atong ang uban, ang usual ni kay i-divide ra kung kabaw ka mo divide. Akong suwayan sa undivided na. Inganiyo ni siya, 8 divided by 3. Pila ka 3 sa 8? Kung na kay 8, pila ka buk 3? Usa, duha. Nay sobra? Oh, pero naay duha ka 3, di ba? 2 times 3? 6. Ang answer na dire, 6 minus 8 minus 6. Oh, mo to ang duha nga sobra. Inigsuwat na tuyokon bagina. Mo na maglibog ang uban. Tuyokon na siya inigsuwat. Nang tuyokon, sir. Kay kaning ibabaw, maoy kilid, mo na siya dire. Ang kani maoy sa ubos o kani maoy sa ibabaw. Nga naon siya pag-answer unta. Pero pwede sa di-minus rin nato. 8 minus 3. 5 ang babaw. Pirmi na 3 ang ubos. Ayog ilisi ang ubos. Ang answer ay mausab sa ibabaw ha. Kapila ko ni minus. Pero dako gyapong ibabaw. Mao ni gibuhat ni Z ha. Mao na yung gibuhat na do. Dako gyapong babaw. 5 minus 3. 2. Dayon ang ubos. Pirmi 3. Kapila na ko ni minus. Ikaduha. Di ba parihara sila? Parihara may answer ni Z. Okay? So, money cancellation.